Sa presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Maukining sa kababae nga taga Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Angel. Kumusta naman itong akong gingon, Jill? Oh, Jero, Dugay-dugay naman ko nga, nanguyab di mo. Sagtan ako eh. lain na po anang sugton ti kaoy unya. Wa pa ta magkita sa personal. Sige lang good. Maayo na og sugton ako nimo nga wa pa ta makita. Aron, inikita na to. Uyab na ta. Oh, Sige bo. Sugtan ako. sige na lang uy. Oh, sige. Ako na kang gisugot. Tino, Jill. Uyab na ta. O lagi. Salamat, Angel, nga imo nagit kong... Ha? Mupauli ka Dres Negros? O Jero, kay dugay na sad kayo kung wa makauli sa amo uy. Maayo hinoon, Jill. Aron, magkita na kita sa personal. Kano sa mga mauli? Ugma pohon, mopauli na ko. Ay, salamat in town nga nakahuna-huna ka na og pauli dinhi sa ato na. Mao gyud kay perti na gyud namong mingawan ni Munak. Ako sad mapa. Gimingaw na kay ko ninyo. Ah, di ani ko pasalubong ninyo ma, pa. Ha? Muani ka sa amo? O, Jill, kay gusto na kong makakita na mas personal. Oo niya. Nakatultul ka ka. Magpangutan na lambot ko. Kung asa rapit ang inyo. O sige. Ako lang kang atngan sa iskina. Oh. Di amay na naok sa motor. Basig mo na niya akong ipaabot. Angel! Si Jiro cute. Hi! Kumusta? Okay ra. Gwapo man sa dining tawahan. Uy. Noon sa ko? Nagsige mo kag tutok na ko. Dali na. Mula sa amo. Jiro, akong mama ug papa. Mayong adlaw, noy. Nang? Ay, mao din yang imong uyab, Angel. Opa. Ala sige, at timanaon na kay... Abi ni mo, di pa kay ko nga nakita na kita sa personal, Jill. Ako sad. Lipay kay kung nakakita na kita. Unya, kano sa mo balik sa imong trabaho? No, dili na ko uy. Ikapoy na ko. Anhin na lang ko sa amo. Mutabang na lang hinoon ko ni Papa sa among humayan. Mao ba? Mayo hinoon. Ha? Nga naman? Aron, permi na ka na akong mabisita din, eh. Sure, uy. Lagi. Kung mahuman na gani kong eskwela o makakita na kong trabaho, magminyo niya ta, ha? Oh, ikaw. Mag-agad ako ni mo. Rainy ko, pagka-guard. Oh. Sige. Pahibawaan lang anya ko hakon. Makakita na kag trabaho. Sige, Han. Manawag lang niya ako nimo. Han mangyot. Kaya, good ko nga, Han ang atong taganay. Ako itawag mo ba? Sige ha, Han. Manawag lang niya ako nimo kung... Han! Nakasudog kong trabaho. Maayo hinuon, Han. Gikaluyan in taon ko, Han. Asa magkatrabaho? Sa bar. Ha?
makurat man ka. Kisa may dili makurat, ana. Nga sa bar man ka magtrabaho. Di man ingon nga bar gyud nga naihubo-hubo gud. Mura o videokihan ba? Nainom-inom. Pero way mga babae nga maghubo. Hansad, uy. Ganun ka naman sa trabaho ay imong gisudlan, uy. Ngalain man kaayo na. Sa pagkakaroon na magunihan. Mangita raw niya kung laing trabaho. Ikaw, good. Basta, pagamping lang sa mong trabaho, ha? Busy kitingali si Jero kay wa man gyud manawag na ako. Oh, Si Papa na tingali mo nang nanoktok. Ablihi to. oh ma. Oh, Jero? Naunsa man ka? Nganong may bindahin man ang uni mo, ha? Basugdas ako, be. Unsa may nahitabo nimo? Ngano naman ay samad ang uni mo? Isugo mo gusto akong amo. Pagpalit og balot kay ilang ipulutan ba? Nya, gidasmag ka naman ang akong motor nga gida. Kay hubog ang driver sa kantir. Unsa? Unya, asa man turon? Okay naman. Nasettle naman. Kay policeman ang tag-iya sa motor nga akong gida. Pastilan, uy, nag-amping unta ka. Mang, Jill, di nahilang una ko sa inyo, be. Kay layo good kayo kung mupauli ko sa amo. Kay mubalik pa sa kuugma sa ospital. Oh, sige, sige. Pahuway lang una din, eh. Sige, kay musayor ako lakaugma. Unya, kumusta naman ka diha? Okay na ko, Han. Mubalik na sa ko sa kong trabaho. Oh, sige. Pag-amping... Oh. Uy. Si ate maning ni-text na ako. Day Angel. Si Jero akong nakit-an nga may babay nga kaangka sa motor. Karon, inig-ari ni Jero sudyaan ko ning tawhana. Aw, ako ra tong kauban sa trabaho eh. Naarami gipalit. Nang huwam mo may motor ato. Pagtarong kasi mo pagkatao ha, Jero? Dili na bagi ko makahibaw kung unsay imong gipangbuhat. Kay layo kay ko nimo. Ay, kabala ka, gudhan. Di mahitabo nga magbinuang ko nimo. Ang bantay bitaw. Kay na. Nakabantay ra ba ko, no? Dako na kikagausaban. Ha? Unsay kausaban ba? Sumagod. Sumaan, unsa ka? Naana kay tato. Mura na kag-adik ana tan-awon. Ma'am, gunay usor. Hambot ni mo eh. Basta kay wala ko makauyon sa mong porma karon. Ma, mula ka sa ako. Asa man ka? Motor ako syudad, ma. Nara ko'y paliton. Ay na, sige. Ayaw pagpaggabi ha. Kay ngit-ngit ang dan. Mangita kong internetan aron maka-open ko sa akong Facebook. Kaya pila na kitupuan nga ako maka-open sa akong Facebook. Kaya unsaon. Kaya pa naman yung gamit na ko sa bukid. Kaya may signal dito. Ay, salamat. Naka-open na ko sa akong Facebook. Tanaw na ko ang FB ni J. Ruby. Kaya nagtutag ko ining tawhana da. Oh, sa maling profile ni Jero? Di may babae nga nagkakustiya. Tanaw na ko ang comment.
Iya, day uyab. Han, pasensya na ka. Dugay kong nakabalik din Saon, good. Busy mo sa trabaho, good. Busy sa trabaho? O busy sa lain mong uyab? Ha? Nakita na ko imong profile nga na akay babae nga gikakos. Og ang mga comment, imo siyang uyab. Oh. Ganun imo manigibuhat ako, Jiro? Ingon ka, mahal ko nimo. Ganun nakita pa magkaglain. Pasaylo ako, Han. Wala ko nito yung Hubog kaming duha sa babae nga. Akong gikauban og matod niya. May nahitabo na mo. Tunsa? Total, nasapan naman ko nimo. Ipag na lang ko nimo sa tinuod. Mabdos na ang babae nga akong gikauban. Ginoo ko. Pero wa ko mahigugman na. Ikaw nga akong gimahal. Ayaw na kong padungga, ana. Han. Ayaw kong tawgagahan kay giluod ko nimo. Oh, Hindi mahal taman unta ka, Jiro. Pero ganun imo manigibuhat na ako. pasaylo ako, Angel. Ayaw nagpakita na ko, Jero. Biya na din sa amo og kalimti ko. Og pakig-ipon sa babae nga imong ipamabdusan. Angel. Kay may tulubago naman siya sa laing babae. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita manggahigalan kaagi ni Angel nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan at ang hirap. At ang hirap kahit ang totoo. Ang mong kaagi gibahatan duha sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Idris lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.